RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayang adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Joey, 20 years old. Olitaw, working student. Nagpuyo sa Mandawi City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa hubag nga mitubo sa akong ilong. Aron inyong hisabtan, ingon ini mga panghitabo. Ma, mag-working student ko aron makatiwas ko sa akong pag-eskwela. Oh, sige nak. Dili ti kapugngan. Kay para mapud na sa imong maayong kaugmaon. Og, pasensya ka na ha. Nga dili gid makaya namo ni Papa nimo ang imong pag-eskwela. Tungod kay dili paigo ang among kita sa pagpanurig isda. May higayon manggod nga gamay ra in taon og kuha si Papa nimo. Maong gamay ra pod mig masuroy. Okay ra mo eh. Ayaw ka balaka. Mingon mo to akong classmate kadto si Danica nga nagkinahanglan ko og crew ang fast food restaurant nga iyang gitrabahoan. Working student man pud to siya ma. Mao na inspire ko nga mag-working pod. Oh, sige sige, suway ga-apply nak. Base na lang ba makasud ka. Oo ma. Unsa ni si Danica nga nagsige manig pangamay nako? Unsa man kaya kung sa nga sakto naman ang mga nahatag nako nga pagkaon sa mga customers? Akong doolon. Ngano di, Danica? Masay problema. Sige ka manggulog, pangamay nako. Huwag ingon sa nakay sikretong isulti. Padtuon kuno ka sa tong supervisor sa office. Unsa? Ngano man? Nabakoy sa? Ambot lang, ang tuwa lang. Tingaling na importanteng tuyo nimo. Mao ba? Oo, sige. Ako magtuon. Sir, good morning. Doon naman kuno kay tuyo na ako. Lingkod. Ganun na liit pagkakaroon. Pasensya na kayo, sir, ha? Kay dugay man kong nakamata. Daghan man kong mga assignment kagahapon. Nalison man din yung mag-working student ta. Uy, lamahimo nga permi kang maliit ha, Joey. Kung mauna, mapugos-kus pa kayo lain. Sir. Anya, unsa may tuyo sa tong supervisor nimo ha?
Mangutanan lagi siya kung ganong na late ko karon. Mo to, akong girasunan nga dugay kong nakamata kay daghan kay kog assignment gahapon. Di sura gyud yan mag-working student ano. Aw, ingon anak gid na. Kay kung di ta maning kaamot, di masad ta makatiwas og eskwela. Mao lagi. Sugod ugma. Ako na ganing paningkamutan nga dili na ko malate kay na tingali matangtang hinuon ko sa trabaho din. Uy, hala, buntag naman di. Magdali ko kitingalig. Maliit na pud ko. Joey, anak, pagmata na. Tingalig maliit na pod ka. Bago na. Kaligo na. Sige pa, maligo na ko. O sige. Nangaon na di mo, ma? Pa? Mayo kay. Pumalagag kaligo na. Naluoy kay kunin mo gabi kay daghan kay kag assignments. Sama mo tong thesis pa. Ipas naman ganito karon. Sige na anak, dungan na lang namo sa pagpangaong papa nimo. Dugay ba sa nimong sigtan aw sa amin diha? Ay, maliit na ka. Ay, kadiyot sa ma. Naman din ni balhibong akong ilong. Gamay lang Bitaas po na. ka high blood ba ya? Gani. Ako ning kuhaon kay. Lain kayo tanawon. Kauwaw ini. Matubang naman kong mga customer. Ako ning gamito ning polar aron matangtang ni. Ikaw sa kadiya, oy. Naunsa Hanggang ka? mangod ka. Wara ni may. Duso. Dali na. Nakaluhog ko sa mata. Baon na, Skapdos. Joy. Hala. Nagdugo man din ang akong ilong. Ako nang trapuhan. Aron di may baw sila si mama ug papa nga nagdugo ning akong ilong tungod sa akong gibuhat. Makasab-an niya ko. Recorded by X Thunder Gaming. Pag human ako og kaligo, ako nakita sa samin nga mitaas na di ang balhibo sa akong ilong. Nakaunahon ako nga uwaw kaayo kung matubang ko sa mga tao. Labi na nga food server ko sa usa ka fast food restaurant. Mao nga migamit dayon ko og polar aron sa pagkuha sa balhibo sa akong ilong. Apan mo anak ko damha. Og karon pa gid mahitabo nga nagdugo na ang akong ilong sa pag-ibot na ako sa balhibo. Ug unya, asa naman is danig ka eh. Ganihan naman ko nagsigpaabot na diri sa kantin. Tugay man siya migawa sa library. Joey! Uy, ganira ka din sa kantin. Sorry ha. Dito naman lang gud ko magtuon sa library kay wa man ko'y samba dito. Ay, okay ra eh. Tan pa sa... Nonsa na imong ilong, uy. Ha? Eh, kaya nga no? Nausa din ang akong ilong. Naihugaw? Mura lang kinagnaihubag may tubo dapit sa lunghag sa imong ilong. Bitaw. Duga na ba ako nakabantay, ani? Sukad atong giibot na ako ang akong balhibo gamit ang among puller. Hala ka! Dili na ba dyan na maayo, ay? Tingalig na infected na. Dani ka. Dugay na ba ng hubag sa imong ilong, Joey? Tanawa, nagkadako na gyud siya. Maulagi ma. Nagsakit pud baya ni. Unya nagngulngul. Sa una mura pa nagbugas kagamay. Pero karon nagdako na siya ingon sa matabon na ng lungag sa kong ilong. Unsa? Ay nga nung waman di ka musulti na mo. Bidak ko na hinulang hubag. Wala lang kumusulti ninyo ma, pa. Kaya dili ko gusto mahasol mo. Daghang parbentaw itong mga bayranan. Ay, kanimo, ginoo ko tao nimo, nak. Ay, Joey. Sige, pagilis na dito kay danon ka na mo sa doktor ni mama nimo. Balag,
Manghuam ko ni Tio Vic nimo. Ang importante, nga mapatanaw ka ng hubag sa imong ilong. Pa, Uy, dako naman ning hubag sa imong ilong dong. Masamahan dugay na ba ni? dugay na ba ni Dok? Sige, kinahanglan usa nato ning ibayopsi ha. Aron atong masuta kung kanseros ba ni o dili. O kinahanglan ba nga operahan? Unsa, Dok? Operahan? Dugay ko na ning gidada ang hubag sa akong ilong, sa akong pagtuo nga mawara ni. Ilabi na nga, nagunahuna pod ko sa among kalisod, kanagtrabaho man tuod ko, pero ako rang ipambayad sa among eskwelahan. Maong gamay ra kog mahatag sa akong mga ginikanan. Nagaadto man tuod mi sa klinik, apan dakon ang hubag. Nabalaka kay ko sa dihang akong nahibaw-an nga matud pa sa doktor, nakinahanglan ko nun nga ibayopsi aron mahibaw-an kung kanseros ba ang hubag sa akong ilong. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nihubag ang akong ilong human sa pag-ibot nako sa balhibo niini gamit ang polar. Nganong mihubag man? Ang uban lagi nga mangibot sa ilang balhibo sa ilang ilong, wa man mahubag. Utungod basab ka kini kay pirmi kong way pahuway kay working student ko. Kaduhang pangutana, kung nadali pa unta ni ugda sa doktor, may posibilidad ba nga madara ni og tambal nga dili na lang operahan? Kay ako ra mong guning gidada sa pagtuo nga bugas lang. Ikatulong pangutana, nagpa-check up ko og doktor. Ingon man nga ibayopsi ko no daan aron mahibaw-an kung kanseros ba ning hubag nga niya sa akong ilong. Dili ba ni delikado? Kanamong gud ko nadunggan nga dili maayong magpabayopsi. Kay mokatap ko no ang cancer. Unsa ni katinuod? Ikaupat og katapusang pangutana. May posibilidad ba di ay nga makanser ni nga unta dili man ni ingon nga dako kaayo? Nga igo ra man ning nakatabon sa lungag sa kong ilong? Unsa akong buhaton? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Joey. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga psychological, emotional, behavioral, medical ug drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal ng mga problema, Attorney Eileen Bathan na motambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, worrying is like paying sa imong utang wa ka kautang. Never mind, no? Mao nga ni kinabuhi, you really cannot please everybody. Bisag unsa pa nimo ka maayo nagyapoy mo kontra nimo og ngadto sa mga nanggi reunion diha, nanggi social gathering, bullying is no. That is not acceptable. Bisag unsa pagkataas nimo ranggo sa inyong grupo, dili ka pwede mang bully diha. That is kung backset pa na, that is hitting below the belt. Unacceptable na siya. Alright? Nasaba ba ko? Gamay. Ang atong magtatampo karong adlaw si Joy. 20 years old, single. Working student din siya, taga Mandawi, no? Naghantag mga sinder sa Mandawi City na. May tungod din sa iyang hubag sa ilong, no? Kisa may ito i-greet sa Mandawi. Mga Mandawi. Sa kadaghan sa kong kaila sa Mandawi, anak ko, mga Cortez pa may, Joel, musta na may mong tennis? Si Lito Tinipre. Musta na naman mga taga Mandawi Tennis Club, no? Anak ko magdula og kuanlet kay pickleball nako kay wanay musukol ako sa tennis kay ang bulboy na may sington kay pirming out akong bola.
Nakoy di tamdan dre nga gisulat ko ni sa mga taga Bright Century Hardware sa Lipata, Minglanilla ni palit ko lansang nitong usang adlaw. Salamat kayo sa inyo pag-abi-abi na ko. Di ako lang ning basahon ninyong gisulat ha. Si Lingling Salimbot o Salimbat, Rosalyn Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chow Itang, Nisa Munzor, Maricar Japakam, sorry ha, di kay ko kabasa, Damnika Salumal, Chari De Parine, Walter Absyal, Julius Ricabo, Dudong Duyday, Angel Morino sa diha sa Gindaruhan ha, balik niya ko diha sa inyo Jay Lariosa, palit ko kalublak Gindaruhan Minglanilla, si Jomar, si Adoy, si Arnold, Richie, Ibal, Ronan ug si Sami. Alamat kayo sa inyong pag-abi-abi na ko diha sa inyong halublakan, no? Og di semestro to mga taga Minglanilla, Nistor Pasaylong, mong Linda Pasaylong, musta? Rigo, Miring Alcontin, Mulin, minsan Ibing Kantal, Kunsing Ulasiman, Jean Kanyada, Dr. Dan Salod, Jonathan Berdon, ug si Ju Marie Cantela diya sa Minglanilla, no? Mayong adlaw nyong tanan diya, no? So going back to our sender, si Joey, taga Mandawi, no? City. Punto medikal ang problema ni Joey. Sumasa na bati na to sa drama. Unang pangutana ni Joey, unang pangutana, nihubag ang akong ilong human sa pag-ibot nako sa balhibon ini gamit ang puller. Nganong nihubag man? Ang uban lagi nga mangibot sa ilang balhibo sa ilong wala man muhubag. Ug tungod basab ni kay pirmi kung walay pahuway kung working student ko. Well, kini magong atong hair follicle, depende kung nag-ibot nimo ma-infected, no? Kung pag-ibot nimo wala infection, so dili na siya muhubag. So this is an ENT concern, no? Na magutay gitawag usahay diha Joey og hair polyp, no? Hair polyp mo kuan ni sa kung ma-inflame mga tong ilong, namo ko tay mga sinuses sa atong ilong, no? Nagsurround na sila diha. O for some reasons sa ma-infected ang agi sa imong inibtan mo na nga muhubag. So not tanan nga mag-ibot mohubag kay basin og katong pag-uban nga nag-ibot wala pod matimingi nga na-infected ang inibtan nga hair follicle kay mo sit-in ba yan ng mga germs diha kung dili po kayo ingon ta na sanitize or limpyo ang pagkaibot, no, or na-expose ka sa mga dirt. O kaduhang pangutana, kung nadali paunta dayon ni ug dala sa doktor, may posibilidad ba nga madala ra ni ug tambal nga dili lang operahan? Kay ako raman good ning gidala-dala sa pagtuo nga bugas lang. Yes, an ounce of prevention is more than a pound of cure. So kung ingon ani nga ning action na siya hubag, imo guning ipatanaw usa ka ear, nose, throat specialist, no? Das Mandawi na idagan na diya sa kwan. Kining mga ingon ani nga kwan, mga problema ha, muswil ang imong ang atong naong, mulabad ang ulo, munam tungod kay nag-inflame na ang atong nose, surround na among gutay mga sinuses niya. Labi na kung ikaw allergy to something, no? Natay mga pamaagi ani yung saon sa pag-control, pinagi sa pag-inom og mga antihistaminic pananglitan kung ikaw allergy, o kung hubag niyo kayo anti-inflammatory medications. Antihistaminic, example ani, kung katol na gyud kayo, mausahay manggod na katol, takag cetirizine, loratadine, or antihistaminic, mga diphenhydramine hydrochloride, pwede ra gyud na nimo imnan. Ug baliko na ko, wala na gyud komo muduol ka da sa Mandawi og nose specialist. Kaya naman na sila kahimanan pagtan-aw unsa na may kondisyon da sa imong ilong, angay bang operahan o i-drain o tagaan balag high dose of antibiotic. Nagpa-check up ko og doktor, ingon man nga i-biopsy ko, no. Yes, that is the proper way, no. Daan ang mahibaw-an kung cancerous ba o hubag niya o dili ba. Biopsy mao na diagnostic procedure to determine correct nga dili ba siya cancerous or benign ba lang. Dili ba ni delikado? Dili man. Diagnostic procedure man na. Masuta kung unsa man dihang mga tissues nga
nagdako ng dapita. Kay naamang gud ko'y nadunggan nga dili maayo ng biopsy kay mukatap na hinuon ang cancer unsa ni katinuod. No, dili na siya tinuod. Ang biopsy magkuha lang tissue sample diha sa ning hubag, eksaminon sa laboratory kung determine kung siya malignant ba meaning cancerous or benign ba meaning dili siya cancerous. Ang treatment ani magdepende sa resulta sa biopsy examination. So dili bot pasabot nga mukatap na hinuon kay dili man ta sure kung cancer ba gyud na siya, no? So the only way to determine kung cancerous ba siya o dili ba is through biopsy. Kay sunod ko pangutana, may posibilidad ba di ay nga mag-cancer ni nga unta dili man ni ingon kadako kayo ning nakatabon sa lungag sa akong ilong unsay akong buhaton kadto magpabiopsy natay gitawag og nasal polyps. This could be cancerous or this could be non-cancerous. Ang mahitabo gada ni this can cause discomfort sa imong paginawa. Congested kayo, ang hangin di na makasod. So dapat makuha ni siya pinaagi sa suggestion sa atong ENT specialist, no? So mga na imong buhaton, wala ka na sa Mandawi Batong ninyo, patanaon ni siya, kay kung magdugay-dugay ka, posible og mulala, mo grabe na ang sitwasyon. So expected na ang akong mag-swell na, musakit mga imong naong, mo numb na, mo labad imong ulo, murag madubol na imong pananaw, o niya, labi na gyud na anay bloody discharge, no? Alarming na gina siya kayo. Ya, ang imong pagkaon maapektuhan na, muhiwi na imong baba, kinahanglan na gyud kang muduol ani og ear, nose and throat specialist. Okay, so nakasabot ka sa akong speaker nimo Joey sa Mandawi. Ug ayaw ning dugay-dugaya kay akong balikon, posible ni siyang malignan, posible po nga dili. Okay, so inaot nga doon natin nakutlo nga pagtulunan karong adlaw, Joey, ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa. Kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa itong programa. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakar man. Daghang salamat o maayong